Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayri 47. Ikalimang State of the Nation Address ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Gipahigayon karong hapon. Task Force aron mapalapdan ang pagpamakuna batok sa sakit nga tipdas. Giumon. Lisensya sa driver nga nakabangga sa usa ka traffic enforcer at tubangan sa Cebu Provincial Capital. Kansilado na. Bata nga natuog sa ikaduhang andanan na laki pagkasunog sa ilang balay sa Kampo 4, Dakbayan sa Talisay. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas ng mga balita ug opinyon. Ako si Danica Cabales Tikling. Kini ang Sayri 47. Ug karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, nakahigayon sa pag-report si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iyang ikalimang nga State of the Nation Address kung nasuna ning bag-uhay lang. Gisugdan kini sa nahimong subsub nga investigasyon sa flood control scandal, lakip sa pasakaan o patong-patong nga kaso si kanhi House Speaker Martin Romualdez. Dungan sa pasalig nga magpabilin ang hustisya ngadto sa mga apektado sa maong anomalosong proyekto. Lakip sa iyang report, mao ang 3 bilyones pesos nga gibubong pundo ngadto sa mga apektadong linog ug baha sa Kabisayan ug Mindanao. Naninguha usab si Marcos Jr. nga ipatuman ang tax relief gikan sa pagminus sa corporate income tax sa gagmayng patigayon hangtod na sa amnesty alang sa mga walay bayad-bayad sa buhis. Apil usab sa iyang report mo ang pagbukas na sa Cebu Bus Rapid Transit o guban pang mga dagkong road projects sa nasod. Gihimugatan usab ni Presidente Marcos Jr. nga i-amend ang IPERA law o wagtangon ang systems laws nga makuhaan ang bayranan sa kuryente gikan sa mga konsumidor. Isip panapos, naninguha si Marcos Jr. nga mahuman ang tanan nga mga nasugdan niyang nahabiling duha ka tuig. Lahat ng kailangang gawin ay ginawa natin upang matuntun ang punot dulo. Mayroon ng mga unang nakasuhan at nakulong, mga kontratista, matataas na opisyal, pati na mga mambabatas. At dumating na tayo sa punto na ayon sa Ombudsman ay malapit na ang paghain ng patong-patong na kaso laban sa dating speaker. Masakit man sa akin ito, ngunit kailangan nating gawin ang tama. Hindi ako pangulo ng aking pamilya. Hindi ako pangulo ng aking kaibigan. Protesta sa mga progresibong grupo sa Dakbayan sa Sugbo alang sa sona ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Diriyot nga nagkagubot. Gumikan kini sa mga sakop sa kapulisan nga giingong ni alirong ngadto sa mga nagprotesta. Ang kasayran hato ni Gia Navarro. Human sa ilang pagbaktas gikan sa Osmeña Boulevard na hinayon ang protesta sa mga progresibong grupo sa Daan Colon ning syudad sa Sugbo. Kini aron ipadayag ang ilang kahingawa human matud pa nakuwangan sa mga gipanghimo sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa nakalabaing 4 ka tuig. Daghan ang mga kapakyasan nga ilang nakita gumikan sa wala pagtuman sa nahimong saad. Bisag na ay krisis sa lana sa US o Iran na tigbaan, wala gyapon pagbabago. Unya karon
mas niuna pa og wage increase sa NCR kesa sa Cebu na nakita ni Col Yuta na naay krisis sa ato nahitabo. Zero ang amo ang gihimong gihatag nga grado sa Administrasyong Marcos. Hagbong, unang-una, wala niya masulbad ang grabe pagtaas sa presyo sa unang panaliton. Apan sa tunga-tunga sa ilang protesta, niabot ang grupo sa mga pulis nga gipa-deploy sa Cebu City PNP aron bantayan ang palibot. Gikatingalahan sa mga progresibong grupo ang giingong pag-alirong sa mga unipermadong sakop sa ilang tungod. Dungan sa kainit sa panahon, ang nahimong jutay nga kainit silang tensyon human wa nakauyon sa mga binuhatan. Kanugay na nabong ng protesta nini! City Ora ang napatay na yung We can police our own ranks! We can police our own ranks! Wala na minahalan sa kakasan! Ang ginagawa! Ano kadukot ang mga kawanan! Mga kaisunan! We can police our own ranks! Napamatubalan sa publiko! Sila nakaprotesta! Ang ipaligayon nini! Mihawahinon sa tungod pagkataod-taod ang mga gipa-deploy nga sakop sa PNP. Sumapa sa Cebu City Police Office nga kontrolado ra kadugayan ang sitwasyon sa palibot hangtod nga nahuman ang ilahang programa nga malinawon. Tugod dini, nakita ni Mayor Nestor Archival nga igulang gipatuman sa PNP ang ilang mga proactive measures sa palibot. Kini aron kalikayan ang posibleng dakong kagubot tungod sa gihimo mga protesta ug masigurong magmalungtaron ang kalinaw entero Lunes. Mato di Archival nga kinahanglang ipatuman ang maximum tolerance sa mga otoridad aron walay taong mahilabtan bisan pa man sa kaagresibo sa gihimong protesta. Proactive moves ba? Okay, ganyan lang una ta sa certain perimeter para og si bako manggod mo adto sa certain areas where dili angay o magkagubot. I don't think that's a good idea. Ian Navarro, CCTN News. Samtang sa laing balita, usa ang napalgang patay samtang kapin sa libo ka mga residente ang nabakwit sa Davao City niadtong Biyernes tungod sa kusog nga uwan da sa habagat. Ang biktima giila nga si Rolando Moncada Jose, 54 anyos, o nga gianod sa baha human mahulog sa sapa samtang sakay og motorsiklo. Na-recover ang iyang lawas niadtong Sabado. Suma pa sa mga otoridad tungod sa sunod-sunod nga uwan niadtong Biyernes, hinungdan nga misaka ang level sa tubig. Sa sapa o sa talumo o matina nga niresulta usab sa pagbaha sa pipila ka mga barangay. Labing apektado nga ang talumo diin kapin sa 220 ka mga pamilya ang nabakwit. Mosunod, lisensya sa driver nga nakabangga sa usa ka traffic enforcer at tubangan sa Cebu Provincial Capital. Kansilado na! Kana og daghan pang mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Samtang balik sa atong mga balita, konseho sa syudad sa Mandawi mipasar og resolusyon pagkondenar sa aksyon sa China sa insidente sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Nipadayag usab sila og suporta sa security forces dinhi sa nasod. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino.
Napasar sa sesyon sa Konseho sa Siyudad sa Mandawi ang resolusyon nga nagkondena sa giingong ilegal o agresibong aksyon sa China batok sa mga sundaong Pilipino sa insidente sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Ang resolusyon nga gipangamahan ni Consel Carlo Fortuna nagpadayag og suporta sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard o ubang ahensya sa gobyerno nga nagpanalipod sa teritoryo sa nasod og nagpatuman sa katungod sa Pilipinas sud sa iyang exclusive economic zone. Atot sa komprontasyon sa sakop sa Philippine Navy o China Coast Guard ni atong Hulyo 20, makita sa video ang tensyon sa duha ka kampo, hinungdan sa pagkaangol sa usa ka sakop sa Philippine Navy. Tungod niini, nanawagan usab si Fortuna sa mga lokal nga opisyal ug katawhan nga maghiusa sa pagsuporta sa security forces sa nasod nga nagdepensa sa interes ug soberanya sa Pilipinas. So mas nindot lang kung tibok Pilipinas so makiusa nga sa atong pagbaruganan nga proteger sa atong lugar no sa atong exclusive economic zone ipakita jud nato sa tibok kalibutan nga nakiusa nga atong nasod. Gipasikat sa resolusyon ang 1987 Philippine Constitution, ang United Nations Convention on the Law of the Sea ug ang 2016 Arbitral Award isip legal nga basihan sa katungod sa Pilipinas sa Ayungin Shoal. Gipasiugda ni Fortuna nga kinahanglang ipadayon ang pagbarog sa katungod sa Pilipinas samtang nanawagan sa malinawon nga solusyon pinaagi sa dialogo ug diplomasya. We consistently express our sentiments that we own that. No, the arbitral award is final and that we own that part of land, the part of the sea that belongs to the Philippines. And no other country should be force us to secede it, no, to give it to them. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Driver sa green bus nga giingong nagbinasto sulod sa sementeryo gipaubos na sa pagsusi sa Human Resource Department. Matod ni Mayor Nestor Archival nga hagbay nang gibadlong ang maong driver tungod lang sa maong binuhatan. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Gitun-an na sa Human Resource and Development Office sa Cebu City Government ang mamahimong dangatan sa driver sa green bus nga giingong nagbinasto sulod sa sementeryo. Nihimo na og investigasyon ang Department of General Services human niabot ngadto kang Mayor Nestor Archival ang sumbong gikan sa ka content creator may labot ang maong binuhatan. Matod ni Mayor Nestor Archival nga ang HRDO maoy mag-igo kung tangtangon ba siyang trabaho ang moong bus driver. Padayon hinon ang gihimong findings sa HRDO may tungod sa salaod nga gibuhat base sa gihuptang report gikan sa DGS. Kinahanglan atong tangtangon, then we are going to terminate that guy. Para dili na magpadayon ug naa man gani mga tawo naghuna-huna nga maghimo og mga kanang bitaw mga butang nga dili angay, then ato na silang pagatangtangon. Gitatang usab di Archival nga dili di ay required nga magbutang og reverse tone sa matag bus aron pagpahibalo nga moatras na kini ngadto siyang tungod. Sumapa niya nga 5 ka mga green buses ang gibutangan sa maong matang sa Silbato. Apan usa lang ka green bus ang adunay reverse tone nga adunay malaway nga tingog. Pero kato siyang usa, mao gito iyang gituyo. In fact, gibadlong na diay siya sa uban niyang mga kauban na dili ni maayo. Pero nagpadayon ng gyud sa iyang gihimo. In fact, kung naa sa simbahan, naa sa sementeryo, iyan ang gihimo. Hinuon gipasalamatan sa mayor ang nanawagan sa mong reklamo. Mong nakahimo dayon og tukmang lakang ang dakbayan aron dili masubli sa uban ang maong binuhatan. Gian Navarro, CCTN News. Samtang sa laing balita, kanselado na ang lisensya sa driver nga nakabangga sa traffic enforcers at tubangan sa Cebu Provincial Capital sa dakbayan sa Sugbo. Matod sa Land Transportation Office kon LTO7 nga sad-an ang maong driver gumikan sa kalapasan sa Land Transportation and Traffic Code. Klaro hinoon sa CCTV footage nga gibangga sa driver ang enforcer nga nagmando sa trapiko sa May Iscarrio Avenue ug midiretso kini sa pagmaniho. Aprobado usab ni Assistant Secretary Marcos
lakan nilaw ang revocation sa maong driver's license. Pinasubay kini sa gihuptang ebidensya ilabi na ang CCTV footage ingon man ang uban pang mga dokumento atol sa gihimo nga investigasyon. May pahinumdom ang LTO7 sa tanan nga adunay dakong tulubagon ang pagbaton og driver's license nga mao ang pagtuman sa tanang mga lagda sa trapiko. Musunod, bata nga natuog sa ikaduhang andanan na laki pagkasunog sa ilang balay sa Kampo 4, Dakbayan sa Talisay. Kana og daghan pang mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Sorry ma'am, na-late ko. Nagita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag Sinisibu! Sinisibu, Sinisibu. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Sinisibu! Sinisibu, Sinisibu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so fast. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibu. Sinisibu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Sinisibu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibu! Balik sa ato mga balita, bata nga natulog sa kaduhang andana na paso ang tibuok lawas patay human masunog ang ilang panimay sa Kampo 4 siyudad sa Talisay nitong Sabado sa hapon. Gituoan nga ang nag-overheat nga electric fan nga gikimpit-kimpit ang hinungdan sa sunog. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Nakabsan gyud sa kinabuhi ang 4 anyos nga batang babae samtang nangulo usab ang 7 anyos nini nga uyuan human na mapaso ang tibok lawas sa sa pagkasunog sa ilang panimay sa Purok Lubi, Sitio Kaulong, Barangay Kampo 4, bukirang dapit sa sudad sa Talisay, alas 4:49 sa hapon nitong Sabado. Ang nakalas nga biktima gilang nga si Adiri Burlasa nga nakaangkod og mga paso sa naong ug tibok lawas nini samtang ang iyang uyuan nga naangol mao si Timothy Burlasa nga nakaangkod usab og paso sa tuong kamot nga naa sa tambalanan. Unang nadawat sa kabumberohan sa sudad sa Talisay ang sunog alas 4:49 sa hapon ug sunod sa 12 minutos hingpit kini nga napaong o sa kados andanas nga balay ang nasunog ang gipanagyan ni Chofilo Burlasa. Sa investigasyon sa Talisay City Fire Station, nasayran nga ang duha ka mga bata nga naa sa sulod sa kwarto atol sa pag-ulbo sa kayo. Gingong natulog ang 4 anyos samtang ang uyuan nga 7 anyos nagduwa matud pa kini cellphone. Nabantay na lang sa 7 anyos nga dako na ang kayo nga tungod ani miyambak sa bintana nga biniyaan ang 4 anyos nga natulog. Samtang ang inahan sa bata nga nasa ubos nga misuway pagsaka sa ikaduhang andana aron kuhaon unta ang bata apan wala ni makaabli sa pultahan kay gingong nakalak. Dito na sila miagi sa bintana ug sa ilang pagsulod nakaangko nagpaso sa tibok lawas ang biktima. Gidali nila pagdala sa tambalanan na biktima apan gibawi ang kini sa iyang kinabuhi. Paday naghihimong investigasyon sa kamumbiruhan sa Dakbayan sa Talisay kung unsa gyud ang hinungdan sa sunog apan usa silang gitan-aw nga gingong pag-overheat sa usa ka electric fan nga kimpit-kimpit. Arnold Bustamante, CCTV News. Naog daw ang tulo ka mga balay human giigo sa dakong sunog ning Lunes sa buntag sa St. Jude Acres, Barangay Bulacau, Dakbayan sa Sugbo. Gidawat sa kabumberohan ang alarma pasado alas 9 sa buntag. Gumikan sa kakusog sa kayo, gisaka kini ngadto sa second alarm aron makaresponde ang ubang fire units. Napaong hinuon ang dakong sunog sa oras nga alas 9:46 sa buntag. Moabot sa 16 ka mga individual ang apektado sa maong insidente.
Mo kadto naglangkob sa ato mga balita sa Sayre 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Cabales Tekling, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre Sayre 47. I am the God